Alang sa hinigugma kong negosyante. Magkatawa ko, maghuna-huna, nga nung naglisod ko, move on mo sa una. Magyud ka na ang kanta nga akong gikinabuangan sa una. Kadtong mga panahon nga wa pa ko ka-move on niya. Nakahinumdum pa kaayo ko, o giunsa pagsakit sa akong dughan. Ni anang niabot siya sa akong kinabuhi aron iya ra dieng biyaan. Pero pangga, nausab kaayo ang tanan atong adlaw nga gitugutan sa kalangitan ang makapalaron mong pag-agi sa akong atubangan. Una ti kang nakit-an sa atong eskwelahan. Adlaw to sa Agosto, ug sakto na akong nahinumduman. Naaka nga to sa kilid, guwapo kayong nakabarog. Og tinuray gyud, akong kasing-kasing grabe nga natarog. Desidido na utak ko nga tan-an o pag-aidolohon ka na lang sa layo. Pero usa ka adlaw, niduol ka og akong number imong kalit magipangayo. Diha, kaambakon ko sa grabing kalipay. Ug dito nagyud nagsugod ang atong suod nga paghigalaay. Sa dugay natong panagkuyog, mas nilalom og pagkakaila ko nimo. Sweet ka, caring, butan o grabe ka kalog og katawanan. Ug ako pong nahibaw-an. Na parehas man day tag kursong ginatun-an, sama nako, interesado man pud ka sa negosyo. Ang tungod ana, nakasuod pa tayo pag-ayo. Grabing kalipay ako na sinati sa atong panag-uban. Ug sa kadiyot nga panahon nakuha gyud nimo akong dughan. Ug samtang imo kong gitudloan sa mga pasikot-sikot sa negosyo, wa mabaw inahinay na sad kong na-fall nimo. Perpekto na ang tanan. Pero, nakainumdum ko, wa pa man dahil kita. Andam ko maghuwat, basta maako lang ka. Og sa dihang niabot ang usa ka adlaw, nga sa ining pagkaanindot nga damgo, ako gipukaw. Anang adlawa, nadawat ko ang text nimo. Anak ka. Sa paborito natong kan-anan, maghuwat ko nimo. Sa Coffee Prince, di kahawaton, og ang tamis ni mong o. Sa akong pag-abot, grabing kulba akong nasinatian. Kini na ba ang adlaw nga ikaw motug-an? Apan pangga, nahugno akong kalibutan, og nahanaw akong happiness. Katong ikaw ni Ana, og open-minded ka ba sa business? Og dito, ako nagyong nadawat, nga laing man di ay imong gihuwat. Og ang kuhaon mo di ay, kay dili ang akong kasing-kasing. Pero ang akong recruitment di ay sa inyong networking.